Nagkaon na ka? Ha? Wala pa? Wala ka nagkaon? Tagay tagkuan bi panaksan bi. A plato ba? Aron magkaon. Gasi anay. Gasi na. Usa panilhig. Kinay murag daghang basa tiil. Benira. Benira kay aron nga makuan. Ano? Di ba? Nakuha pa ko dito kanon og sudan. Ano? Very good. Ha? Unsa? Lechon baboy? Ug manoy kay gahi kay to pa dio pa kunon pa tay prito mang isda. Isda lay sudan turon. Ha? Okay. Okay. Kaon diha. Ha? Wala sige. Pagkaon na. Dire. Dire. Aw kutsara. Sige pagkaon diha. Ha? O pritong isda na imo sudan. No. Pritong isda. Yang sa may sulte. Unsa ba na pangaji oy? Unsa man ang pangurusa? Dili ka mamuros ana ang pangurusa. Ana. Ikaw. Okay, ana, very good. Sira di diri ate. Sira di. Lingkod diri. Ya, lingkod. Nako man nakakaon? De. Diri lingkod ya. Kaya magtumar tambal. Oo, ikaw okay tari oh. Lingkod. Ikaw. Tumar. Okay. Sa lang ha. Sakto. Batan na dito na sa box. This box. Na. Ibutang na ditong baso. Abi na ba? Sige. Sige, ikaw gyapoy kuan. Ikaw gyapoy pag kuan sa tambal. Usa lang. Practice ano makamao. Di ba? Yun ana. Di ba? Ibatang dito. No. Sige, tama. Okay. Yehe. Amin na ba? Tambal ba? Ito isulit to. Okay. Ulit na ko. Tulog na po ka. Okay, bye-bye. Good night, everybody. Sige. Diya kate ha. Sugo na to sa Dexter. Karong buntag guys, palitupan. Areo na to siyang balay. Alate! Ngunsa ka? Ha? Kaon pa. Kung sumay ikaw mo? Hay man. Kung nang pan, mo din pa na. Pwede ka magpalit og pan? Ha? Pili lang ditong pan nga mayo. Pila man na? 20. Wala kaw. Palit og pan, ikaw. So, ikaw lang ato ha. Dalas daplin agi. Kaya na yung mga sakinan. Sa una guys, si Ate Esther, mauni siya si Ate Esther sa una no. Luoy kay ang kaimtang. So dako na siya og kausaban no. Anong honor buntag no. Mayoron kay alas 8 naman puday. Makita na to guys no nga kalois Ginoo dako gyud kausaban. Lahi na gyud sa una no. Tanawa ra gyud si Ate Esther sa una oh. Kung imong taga ang pagkaon murag gutom kay siya sa pagkaon no. Murag gutom gyud kay siya imong tanawon luoy kay tanawon nimo sa Ate Esther sa kaniadto guys no. So masugo na gyud siya, dili na gyud siya pareha sa una nga magsugo galing taniya. Sus. Babong na tao apas na pod og asa padong pero karon sus masugo na gyud oy. Muli na gyud siya og dali. No? Dako na gyud kay kasaban si ate kontra sa una kay ang
sa una gud nadaghan ninyo man siguro makita guys sa akong mga videos nga kung sugo sa tester usahay muli usahay di pero karon og sugo nimo muli na gyud. Usa man ang panay mo napalit ha? Usa man ay pangalan nga pan oh hala dadana dito si mong balay imuha na oh lakaw dada dito mainom ka gatas ha? Mainom ba ka gatas? Ah, sige. Timpla ta gatas nimo. No? Tagay tag baso be kay magkuha ko dito magkuan ko kuan tagay tag baso dia. Mag nimo mag. Dito ra, katura dito ato imong bang diha. Kumbina kay aron nga makuan. Be. Tagay tag mag be kay aron nga mainom ka gatas be. Kana, ugasi. Gasin na. Uy, katuog man. Oh, tuog mo ka. Oh, ikaw na rin. Gatas oh. Kutawa. Kunig ba, kutsara dia. Init ba na? Katuog man. Oops. Kunig kutsara. Tay kutsara. Kilid. Wala, kutaw dia inom ng gatas, may pan. Kaya ron magtumar pron og imong tambal. Na. Wala, tumar dia, tumar. Inom na ng gatas nimo. Yan ay pan, andara. Silang skalo. Ha? Wala. So sa atong pagpaningkamot guys no. Sugod sa sinugdana no nga ato na adapt si Ate Esther. So nakita na gid nato guys ang improvement ni Ate Esther. Gani madaladala na nato no si Ate Esther sa pag gari sa gawas ng mga ono sa mga dunay mga party tungod kay si Ate Esther dili na pareha sa una no ug magkaon karon normal na gyud siya no. Gani mas normal pagad siya galing sa paglihok-lihok kontra namo no. So kamao na makipagsosyalan si Ate Esther labi na og naay mga event nga sama ani no. So mo ni guys karon gumikan kay na improvement si Ate Esther nya padayon na pud ang iyang tambal matag adlaw niya monthly injection niya no. So na moving forward na ta guys no. So na pud koy nakita no nga angayan nato nga tabangan kay luoy man pod kayo siya sa iyang kahimtang. So kung nakita ninyo guys ang una na kong vlog niya, kinaunahan na kong vlog niya guys katong gitagaan ko og kanang sudan. So si Ate Annalyn una guys ang ato plano nga siya na pod atong tabangan. Pero si Ate Esther magpadayon gihapon ang iyang monthly. So ari na pod ta ngari na pod ta no sa another nga ato tabangan. So kuyogi gihapon ko ninyo guys, hinaut nga naa gihapon ninyong suportar sa ako o sa ako atong gihimo no. So pasalamat ug dako nga naa mo no paluyo sa tua. So amo ni ato tabanganan guys no si Ate Annalyn. So gumikan kay sa iyang sitwasyon usab depression. So taod-taod na sad ni siya siyang naingon ani guys no. So diri ra ni sa amo alungsod barangay no sa diri sa amo lungsod kani nga pasyente no. So muna ato plano nga ato siyang tabangan puhon kung naatay mo mabot nga mga grasya no. So nga lagi makita man ninyo guys, makita ninyo luoy pud yang kahimtang niya. Nya gumikan usab na nagkasulti mi siyang ginikanan. So muna yung nanay ni Annalyn guys katubang nanghatag nako og sudan didto Pilmag siguro to. O sa Pilmag sa kaan guys. Medyo nag-viral ganito yung video. Murag maabot na nag 500,000 yung views. So mo na yung nanay guys no. So ningari diri sa amo ako gitrabaho nagbayad pa sa kurente. Mo na nag-isgot mi guys about siyang anak. Kay dili man lagi mo dili tumaro tambal. Buhaton kay ang success nato, success namo guys, success po natong tanan guys no. Ya tabangi sa gugampo sa Ginoo nga atong mga gihimo no. Mo success ta sa atong mga gihimo. So mo na ato plano
nini ato na pod nga umaabot nga tabangan nga si Ate Annalyn, no? Si Ate Annalyn, medyo kuan din siya guys. So ato ning interviewon ang personal gyud dito sa ilang panimalay para po makita ninyo second time si Ate Annalyn. So ato na bisitahon po guys nga pasyente nga magampo tas Ginoo nga unta pod ug ato nang matabangan mokupirar por si Ate Annalyn, no? Nga maulian siya. So yan na guys, no? Salamat sa inyong tanan, no? Sa inyong suporta about sa atong gihimo, no? Nga inyong nagustuhan, no? Labi na sa inyong mga support